Bihil ako. Gimingaw ko sa kong amahan. Dili na ko makaya kuya nga naglantaw sa kong amahan. Gugma sa kagahap. Mga kaagi sa kinabuhi nga hangtod karon nagpabilin nga handumanan. Kasakit og kalipay nga gisawan nahimong dili makalimtan luyo sa nang labing panahon. Gugma sa kagahap. Kung kamo adunay pinasahi nga istorya sa kinabuhi, ipadangat ka na sa tulumanon. Kauban si Kuya Nick aron matambagan. Gugma sa kagahap. Der, kuya. May ngadlaw nga na kanimo. Ubasab sa mga suki nga nagasunod ang kanunay. Sa programang Gugma sa kagahapon. Nagpadangat ni ko sa kong istorya nga na kanimo. Gumikan kay gusto na ko nga matagad o pagtagad. Kabahin na sa kong problema karon. Kuya na katawagan lang ko sa pangalan nga Rafael. Usa ka 30 anyos. Usa ka ulitaw. O nagpuyo ko. Dahil nasa may maramag bukid nun. Nagpadangat ko sa kong istorya nga na kaninyo. Gumikan kay nga gusto na kong matagan o kapagtagad. Kabahin na sa kong problema karon. Gumikan kay aduna ko'y hinigugma kuya. Nga tawagon ta lang sa pangalan nga Dina. Kini si Dina kuya, usa ka buutan nga babae. Patawag kuya nga nagkahinigugma ay mi ni Dina. Gani nyabot na sa tulo ka tuig ang among relasyon. Ang akong problema kuya gumikan kay ang akong amahan. Marabag sopa kuya sa among relasyon ni Dina. Gani adunay mga panahon kuya nga sumbagon ko og kalit nato na sa kong amahan. Gumikan kay matod palagi niya nga dili daw nila madawat si Dina. Gani adunay panahon kuya nga akong giuban si Dina. Ngato na sa among panimalay. Pero subo lang kaya palang dugon gumikan kay gipakaulawan lamang siya sa akong amahan. Ang akong inahan kuya wala man tayo problema. Pero gumikan lagi sa akong amahan nga hashtag nga isuga. Gani adunay panahon kuya nga gikulata ko sa akong amahan. Gumikan kay gusto niya nga akong gabiyaan ang akong hinigugma. Pero di na ako makaya kuya. Gumikan lagi kay taas tapod nga panahon. Ang among panag-uyab ni Dina. Daga na ang mga nahitabo sa among relasyon nga di na mo makalimtan. Nagsinaaragin mi ni Dina kuya nga hangtod sa hangtod. Dili mi magkabulag. Gamikan kaya matod pa ni Dina. Gugmahan daw siya narikan ako. O niya ako usab kuya. Dako ko doog gagugma nga to kaniya. Munang ako nga gipasalig gisaad nga to kanya kuya. Nga sira ang babae nga ako nga higugmaon. Gani niya to nga tungo na kuya ang akong amahan. Nakitaan sa mga doktor kuya nga adunay sakit
Yanin niya nga tungura ang akong amahan mihangyo nga rin kanako. Nga kung nga mahimo ko ya nga ako daw biyaan ang akong hinigugma. Pero niya nga tungura ko ya ang akong amahan mihilak ko katuna sa iya atubangan nga unta dili siya mamahimong babaga sa among relasyon. Gumikan kaya nagkahinigugmaay man mi niya Dina. Pero matod pa sa kuamahan ko ya nga dili niya madawat ang akong hinigugma. Gumikan kay ang akong amahan ko ya aduna may laing babae nga unta gusto niya nga ipares nga rin kanako. Pero gumikan lagi kayo wala mo kuya gugma kuya og dito man kun higugma ka nga Dina. Mahinungdan nga ako ging nahimong hinigugma siya Dina. Abibayan nyo kuya sakit kay palandungon. Kabisan pa man nga grabe ang imong gugma sa usa ka binuhat. Pero mismo ang imong amahan maoy babag sa among relasyon. Netong tungar kuya wala gig kumusunod sa gusto sa kong amahan. O gagani pa man human nga wala kumusunod. Iya kong gipalayas kuya. O gatod man milayas ko. Milarga ko dito na sa Manila. O ako nga gitaban. Siya Dina niya itong natungura. O gatod man sadyang nag-uban mi ni Dina dito na sa Manila kuya. May nungdan nga naglibin sa amin yato nga tungura kuya. O gatod man yato nga tungura kuya ang akong nga amahan. Human nga mibiya ko milayas ko nga tuna sa among nga panimalayan. Paglabay sa usa ka tuig nanawag ang akong inahan nga rin kanako. Kay matod palagi sa akong inahan nga ang akong amahan dako nang masakiton. Ganit niya itong tungura ko ya. Naluoy ba ako sa akong amahan. Gumikan kay nabati ang punako kuya. Ang pagpangga sa akong amahan nga rin kanako. Ang iyang pagsakripisyo sadya nga baskog pakini gani kuya human nga akong nasairan nga ang akong amahan dagmasakito na daghigda na lang sa katri. Nakauna-una ba ako pag uli pero gumikan sa akong kahadlo kuya. Mahinungdan nga murag mo'y nakapugong nga rin kanako nga makapauli ko sa among lugar. Nga nabalaka po ko ni Dina. Basing nga dili gyapon malayo madawat sa akong ama. Nabalaka ko basing nga ila makita siya Dina. Basing nga musamot hinon ang sitwasyon. Basing musamot hinon ang sakit. Nya tungtungon kuya bisan taman sa kong kabingaw. Kaluoy sa akong amahan nga wala na ko gisunod ang iyang gusto. Mibati ko og kamingaw. Kaluoy nga to na sa akong amahan. Natong tungura kuya sobrang nanawag ang akong inahan. Nga matod pa sa akong inahan nga ipangita na ko sa akong amahan. Kay lagi hapit na siya mo taliwan din ang kalibutan. Dali din ko nga may pauli sa among lugar kuya. Ako nga giuban siya Dina. O dito kuya
Natingala ko kaya mingaw ang among gabalay. Wala akong ginikanan. Matod pa sa mong silingan nga tuwa daw sa ospital. Og dito kuya, may apas may didina sa balay tambalanan. Og dito sa akong nga pagsulod kuya, naglingkod ang akong gainahan. Samtang akong amahan gitabang kini. Nakita na ko kuya ang sitwasyon, ang kahimtang sa akong amahan. Naluoy kaayo ko. Murabag gabi balik sa kong nahon kuya. Sadyang gagmay pa mi. Giariglar mi sa akong amahan. Daning kamot kining aron nga mapalit na mo ang among nga gikinahanglan. Nga aduna siya gihamatag nga rikanamo. Nasakitan ko kuya nga nagatanaw ko. Gato na sa akong nga amahan. O gataod-taod kuya. Miduol ko sa akong amahan. Bitanaw siya nga rikanako. Dili na siya makaistorya. Nakita na ko kuya ayang mga luha. Mitulok. Midagay din siya mga aping. O gatod man, gigunitan ako ang iyak nga kamot. Nagkurog ko yan eh. Naglisod na siya ang istorya. Nangayo siya gapasaylong arikan ako. Niya tuntungor ako nga naglisod sa pagginhawa. Gakos na ako akong amahan kuya. Nigakos siya nga arikan ako. Og dito na kuya, nabugtuan sa ayang nga kinabuhi. Yatong tungkol na kuya. Mihila ko. Nangayo kong pasaylong at kaniya. Sa akong paglayas. Abibayat niyo kuya Nick. Sakit kayo. Nakaingon ko sa akong kagulingon kuya nga dili ang dahil lalim. Nga mawad ang amahan. Mahal na ako akong ama. O gatod man niya nga tungura kuya. Nga matod pa. Sa akong inahan nga misamot daw ang sakit sa akong amahan. Sukad nga milakaw ko nga tuna sa among kapanimalay. O gatod man nini mga panahon na. Magduha na kabulan kuya gikan sa paglubong sa akong amahan. Pero dili gyapon ako makaya maagwanta makalimtan ang nagkasakit. Human nga mawala ang akong ama. Kuya Nick, ang ako lamang hangyo nga na kaninyo. Nga matagal ninyo o gatambag kini ang akong istorya. Kuya Nick, para kaninyo. Pangayan ba kong mabasol? Sa kamatayan sa kong amahan. Palihog lang. Nakonsensya kay ko. Palihog lang tabangi o tambagi ko ninyo. Kiniin nyo maglatampo si Rafael. Bueno, Rafael, maing adlaw nga kanimo no. Og ginusahab sa mga kaigsuna na to, mga viewers nagsulod din ng programa ang gugma sa kagahapon. Ang atong letter sender ha, direct sa itong tambag portion si Rafael, kini mong istorya
Matud pa nimo ang ayan baka mabason sa kamatayan sa imong amahan. So para kanako matawag nga makonsensya gyud ka. Makonsensya gyud ka. Tawag nato nga isagid ka sa hinungdan. Gamikan kay matud pa sa imong inahan. Misamot man niya sakit sadya nga bilakaw ka. Pero managingon gipalayas mong ka. Siguro iyang paingon nga pagpalayas iya ra to urag dala ka suko pero dili gidto ingon nga palayason gyud ka pero ikaw nila ka mega nakigtaban may nga to na sa imong kiring hinigog mga sigya din pero para sa ako human naman ang tanan nagka pinasayloay naman mo sa imong amahan gigakos mo siya masig pasaylungan na kanimo gigakos kaniya og ikaw po nagpasaylungan to kaniya so humana so diha na pod sa imong gibati kay mo nagingon nga di magid malikayan nga murag makonsensya gid ka sa kamatayan sa imong aman para sa ako magingon nga move on na lang ingon anak binang kining kinabuhi Rafael di maginato na matagaan ang panahon di maginato matagaan kung kanus atakwaon dining ibabaw sa kalibutan so di ba so ingon na lang move on ampo malay pinaka importante dawat ka sa imong kasing-kasing amaong panghitabo ayaw na pag kining basula ang imong kaugalingon kabay na sa naitabo nga na kanimo sa taman nahitabo namang yun ang importante diya nga imong dawaton kung unsa manggali ang nadangatan sa imong amahan kay human naman ang tanan so kay human naman ang tanan naman si Dina na imong napaman imong inahan so diha na lang kinahanglan nga magtinabangay mo wad na to ninyo ang mga kasubanan kasuko kalabitang pagmahay nga nawala ang imong inahan kay human naman human na magid ang tanan so na lang move on ampo sa Ginoo nga unta maka-move on ka imong isintro ang kining atong labaw nga makagahom sa tanan imong isintro aron nga dali ka maka-move on og ang imong amahan nakapasaylo naman nga kanimo og ikaw mismo kinahanglan nga dawaton nimo kung unsa manggali ang nadangatan. Nagasalamat nimo Rafael sa imong pagpadagan sa imong minsay. Og sa atong mga kaigsunan karon nga naminaw sa mga viewers kung aduna mo mga istorya sa kinabuhi dia pinasay nga mga istorya kalipay ba o kasakit so ipadangat ninyo kana o nya sa mga viewers palihog lang paki-share paki-follow paki-share ninyo makaigsuran kini nga nasampit nga video aron nga daghan pod ang mga kinibitong makasayod makadungog niining atong tambag o gimusab ilabi na sa istorya ni Rafael aron sab nga ilabi na katong aduna bitaw kapariho nga sitwasyon ni Rafael aron nga matabangan pod sila so follow lang and share nining nasampit nga programa ang gugma sa kagahapon dagasalamat inyong alagad Nico Fernandez Casal dagasalamat nga na kanyo bye-bye